Laing balita sa lokal mga kapuso. Niabot og 8 ka oras ang negosasyon nga gihimo sa kapulisan ug sa kabomberohan sa Toledo City tali sa usa ka minor de edad nga lalaki human kini ni katkat sa tower diya sa may sitio Babag sa barangay Panggamihan, Toledo City gahapon adlaw. Alas 7 na sa buntag gagahapon dihang ang minor de edad nga giingong adunay diferensya sa pangisip nikatkat ni sa tower nga gibana-banang adunay gitas-on nga 250 ka tiil. Matod pa ni Police Lieutenant Colonel Manolo Salvatierra, ang hepe sa Toledo City Police Station, isuwayan una sa barangay officials nga pakanaugon ang kining maong minor de edad. Apan dihang napakyas sila sa ilang hangyo, nangayo na sila og tabang sa kapulisan ug kabomberohan ngun man sa City Disaster Risk Reduction and Management Office. Idala sa rescue teams ang mga ekipo nga pwedeng magamit. Ilabi na ang habog nga gisak-an nga tower sa minor de edad ug human sa 8 ka oras nga pagkumbinser or pagkumbinser ninaog kini sa gikatkatan nga tower. Wala na matud pa mabantay sa pamilya ang maong minor de edad hinungdan nga nikatkat kini sa tower. Matud pa ni Lieutenant Colonel Salvatierra nga plano matud pa sa pamilya nga dad-on sa syudad sa Sugbo ang maong minor de edad aron matambalan. Super Tanking Bote sa Tuwas!